Sa South Road Properties kung SRP gihapon ipahigayon ang Statue Orbis or ang closing mass alang sa 51st International Eucharistic Congress o IEC karong Domingo. Mato ni Cebu Archbishop Jose Palma, ang orihinal nga plano bisan pa sa hulga sa ulan. Ang SRP kanunay bahao nga uwan apan ngita sila og paagi aron kini mauga. Matulusab sa Arsobispo nga walay laing lugar nga susama og gidakon sa SRP diin masud ang libuan ka mga tawo nga motambong sa misa. Ang mga organizer sa IEC nang hinaot nga moabot ngadto sa 1 ka milyon ka mga tawo ang motambong sa closing mass. Samtang unyang hapon ipahigayon ang Holy Eucharist sa Cebu Capitol Building. Giandam na sa Kapitolyo ang mga lingkuranan nga gamiton sa misa unyang alas 4 sa hapon hangtod alas 5:30 sa hapon. Ang misa panguluhan ni Most Reverend Diarmuid Martin, ang Arsobispo sa Dublin, Ireland.